you running? Why are you running? Yan ay, asa naman to eh. Palihog lang sa kugukod eh. Sige, paway lang sa dira. Nakaplano naman ang tanan nga nung dagan-daganan pamangko karon na ang adlaw sa mong kasal. Nalang mga ninong na ay giyaw ng baboy. Nalang mga anong mudak? Abi ba na ako gugut bakos na yung desisyon niya magpakasal na ako? Bisan asa ka pangitaong ko gyud ikaw. Uy, asa naman to? Nya usa man ato pagpangitahan na karon. Kang nganong nagdagan man to? Nganong karon pa man in taon to siya nga mo back out. Nagsulti na unta to siya daan nya unsa man ato mga bisita karon. Abi manggod na ko og na-settle na sila, okay na sila. Nakaloan na ba ako ana no? Nya unsa na ta ako pagbalik sa kwarto nagasto naman nya ang kitiring. Unsa na tumuhunit na to ni unsa na lang pud kahakong nag-invite kog general, nag-invite kog engineer. Mahunit jud tong lechon ron. Ug ang kaysa may mukhaon nato ron. Nausaon na naron. Maulawan jud ta ato, promise jud maulawan jud ta. Mut na lang jud. Ato na lang. Nya sa man to pangitaon? Atong pangitaon gani. Uli mangita tara. Dali na isig padugay-dugay. Kadto. Gani na ramig pinangita sa imuha. Kapalo ka, dagan na kayo. Nausa ka nganong nagdagan man ka. Dagan na kayong bisita nagpaabot dito. Iya man, inanaon na ni mo among anak. Grabe na mo gasto. Ako nag-loan pa ko. Iyahang papa, nya inanaon. Taysa ma'am. Explain sa ko ma'am. Ma'am, wako kasabot sa kong gibati ma'am. Kasi di mo kinahanglan nga gibati. Ngano lagi, ngano man. Nganong nagdagan man ka nga. Ano dagan pa man ka? Kalit mo gudi akong desisyon ma'am. Wako kabalo. Wala ko kabalo ma'am. Wako naka-prepare. Sao na lang ni. Dili na maong rason dapat. Layo pa may rason. Sa may hinungdan nganong gibiyaan man nimo si Dudong. Ma'am, di pa ko gusto magpakasal ma'am. Sorry kay ma'am. Dugay pa kain akong order ang ako ang outfit tapos magdakas lang ka. Mahal kayo na imong gown. Oh, kami. Asa pa nigikan? Yes, pila pa. Sorry kay salog mama. Ko na stress jud ko. Ni unsaw na lang ni ang general nag-invite niya. Asa naman ang pangitaon? Ang mga engineer nga akong gi-invite, gikan naman eh. Dili pwede na. Mangalit lang ko pa sa Maulawan jud mi ani. Pinakalit wala ko. Ngano pinakalit? So naala kay nakitaan lain. Dapat nagsulti ka daan. Wala ko prepare ma'am. Di pa ko gusto magpakasal ma'am pero ayo sa. Magistorya ta. Tara magbalik ta dito. Balik ta dito. Uban. Istoryahan na to na. Dili pwede tara na. Ato lang istoryahan. Istoryahan na to na. Istoryahan na to. Ma'am, dili na kinahanglan. Ato lang dito nga. Uban na lang ga. Magunsa to tong anak dito. Mo gani uban na atong istoryahon. Magunsa masuko ha. Uban di ba? Nakaila mo dugay naman mo di ba? Ni nakaila ka sa inyo. Uban sa mo uban. Atong istoryahan na. Hindi ako mabalik, hindi ako magpakita sa iya. Dili na pwede tanan man nga tanan butang pwede istoryahan. Ano man na. Tara, sige na. Atong istorya karon na. Dili pwede kay mahal kay nimong gown dapat isulit nimo adlaw. Kanawa si Langga ang iyang outfit. Gi-order pagikan niyag online shopping. Sa kabulan pa na akong pinaabot ani. Gigamit pa gyud ako danawa. Pinasinaw pa na. Siin pa na gikan unya inanahon ra kadali-dali nimo og takas akong anak. Balik na ta dito, dali na. Balik na lagi dito, dili baya lalim magkani sa Shopee. Istoryahan na. Dali na. Para masete. Dili na magugugma karon na. Nainitan ako diri ako ang sanula. Tara na. Ako san ka mahal kaayo, dugay kay sa palitan sa wakon dali na ba? Dali na lagi. No. Dali na ba? Kaya palagi na ninyo istoryahan. Tara na ba? Balik ma'am, di na kong balik. O, tanawa. Naara jud. Nasakpan ra jud ka. Nya karon unsa man? Oh, tanawa, ganina. Grabe nagsingot. Oh, layo na kay nagnabtan. Gikan pa nasa pa na siya gikan. Pangita sa imo ha. Istoryahan na ninyo. Kaya palagi na ninyo mahusay. Masabta ko. Mauna ko nila Aminaw. Kung unsa ba ninyong problema, istoryahan ninyo. Kami, ang dami mo suporta sa inyong panginahanglan. Naami sa inyong likuran kanunay, nilangga. Pero mo nang among hangyo, istoryahan ninyo, sabutan ninyo sa magid na. Minawa ko Mauna ko nila mama. Tanan nakaandam na. Di pang ihaw ng mga baboy, mga ninong na to, daghan nakigbisita si papa.
Oh, nakaarkila nagsakyanan, nakabayad na dito sa venue nga ato ang unsa man imong gibuhat nako? Sa una pa uta ba niyo nakagadi ko nimo kaya pagaslan. Sorry kayo, wa. Nakalitan lang ko ba? Dili ko gusto ani. Ayaw ko gani ah! Sorry kayo, wala na kong ituyo, wala. Dili na ko ni desisyon. Wala ko ni, wala ko sa plano ni, wala sa plano na ko. Sorry kayo. Kailangan ako nakaw, kaya di ko gusto. Tanawa. Oh, Relax lang lang lalaki dong. ang naghilak sa inyo. Anak Di pa gustuhan ka gown. Tanan nimong kinahanglan. Pero Pero ma'am, sorry kayo, ma'am. Dili. hindi, okay lang unta sa ko ah. Di ba kita perfect? Ayun lang unta ka, nadi ko nimo lang kay nanawa ka ron. Oh, nagka-loan si mama, si papa. Imitar ko og mga dagkong mga tao dinhi sa tong lugar. Naay si engineer na pagid ang atong gobernador. Layo pa unta, dapat nagsulti na ka. Dako na ka gasto. Dagan nag-effort ang amo ang release para lang ani Langga, ato matigayon na lang ninyo. silang pasagdan langga nga magkasinabot sila. Istoryahan na lang nila. Inyo haman ang kuan kung masulbad Musuporta ninyo, mi. kaya ninyo na. Nak, okay na nak. Istoryahin ninyo, masulbad ra na ninyo. Kaya nimo to paatubangon dito o sa maingon sa mga tao. Tibuok barangay na bulabog nga ato ang kasal karon. Nabanihog na ba? Nagilis ako, nagready na ko. Daganan ko nimo. Dagan na jud kaayog na kuan na. Nag-leave pa jud ko para lang jud ani nga kasal nimo do. Ya, unsaon man ni? Wala din ako natuyo. Bugtong anak ko nila mama. O gani, nag-isa ra jud na ko. Gigastuhan tag maayo. Tinuod jud na. Ma'am, wala na ko ni ginusto, ma'am. Wala din sa condition, ma'am. Nakalitan lang ko, ma'am. Did ko gusto ka magpakasal, ma'am. Nakalitan lang did ko, ma'am. Istoryahan ninyo nga. Day. Pagkasinabot na. Naami kanunay sa inyo ang likuran mo suporta ni Langga. So, amo kamong biyaan pag-istoryahan na mo para mahumanan na inyo ang problema. Pasalo. Sige, dong. Masabtan ka na mo, dong. Natunong ko sa babae nga. Ito kung kulay klaro nga. Sige lang, okay ra. Sabot ko nimo. Unang kabangin tao ninyo ko galingon nga magkaayos mo. Magstorya meron. Sagdi isa minimo. Tara lang nga. Ato sa lang biyaan, tara. Sagdi isa. Halik ko tira.